Gireklamo sa mga residente ang tag-iya sa usa ka pribadong luna sa Pag-asa Extension sa Barangay Matina Aplaya, Davao City. Human wala gipasulod ang ambulansya aron dalon sa ospital ang gitabang nga pasyente. Tungod na dugay ug atod sa ospital, ang pasyente namatay. Ani ang report? Dinhi na lang sa piot kadalan, giagi sa mga silingan ang gitabang nga pasyente aron madala sa ospital kadlawon sa Pebrero 2 sa Pag-asa Extension Matina Aplaya, Davao City. Tungod kay wala gipasulod sa security guard ang ambulansya sa gisirad ang dalan. Tungod na langan sa pagdala sa ospital, ang pasyente namatay. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar. Ingon ani kaguot ang agianan sa mga residente dinhi. Busa tungtungura nga duna sila gidala nga or gidayungan nga pasyente. Tungod lagi sa kapiot sa agianan, ilahan na lang gyud giguba ang koral aron mapaspasan og hatod didto sa ospital. Apan ang problema, wala pa nakaabot sa ospital, namatay na ang pasyente. Ang pasyente namatay sa appendicitis. Ang amahan sa biktima igo na lang sa paghilak. Kung nadali og dala sa ospital, masalbar pa unta daw ang iyang anak. Sumala sa mga residente nga dugay na nila kini mulo nga unta man lang daw ablihan ang gate sa maong pribadong luna kung emergency. Pero nakabutang sa memorandum gikan mismo sa tag-iya sa luna nga sirad-an lang ang gate, gawas lang kung emergency apan wala kini matuman. Among gisuwayan og kuha og pahayag ang guard nga wala nagpasulod sa ambulansya apan wala kini naka-duty apan gidepensahan siya sa iyang kaubanan. Kay naay nagmando sa iya ha, nadili pasudlon. Kanang nagmando ma'am, either o sinaligan sa among amo o either o kamong amo. Kanang akong kauban ma'am, dili to basa-basa na gwardiya ma'am. Kay kato siya ma'am, nagitag eskwelahan. Kato siya kabalo to siya na pasudlon, pwede to pasudlon. Pero naalay nagpugong ma'am ba. Ang mga residente nangayo na og tabang kang Kapitan Nestor Sirunay apan wala daw sila gidungog sa opisyal. Ano si Kapitan Himan makatabang sa mua? Ingnon lang man miniya. Kontento mo kung unsay dalan ninyong gihatag, kaptay sa. Kontento na mi sa mong dalan gidawat. Ang among gipangayo sa mua. Ang dalan, ang pasyente, grabe na. Ano nga man yung kay mahimo? Naghimo nami og barangay resolution nga muhatag og consideration ang mao nga tagiya pero di basura ang amo ang resolution sa maong tagiya. Bisan pag naikamatyon nga pasyente, okay lang nga dili ablihan tong gate? Ma'am no, ang nanang sa tagiya sa yuta ma'am. Kay kung ako ang mismo nito mga muabri, ako na guard, ako abrihan, is pwede ko pairan sa tagiya administrative. Dugay na daw ginapahawa ang mga residente sa lugar sa giingong tag-iya sa maong luna nga si Jose Manuel Eger. Apan sumala sa presidente sa ilang asosasyon, wala nakatitulo ang luna nga gipuy-an sa mga residente kaniya. Among gi-fight gyud ang road right of way. Mo na ilang gikasuko kay dili gyud mi nila pagyon kay gusto nila manghawa gyud daw mi. Kung mingon sa titulo ang basyan wala sa iyang titulo ni. Okay. Wala sa iyang titulo. Ang titulado kana lang dalan. Taman lang diha gyud na mo. Mitubag sa among tawag si Jose Manuel Eger apan gipalong niya ang tawag dihang nasayran nga sakop sa media ang nanawag kaniya. O sa government side po ma'am, ay naot nga inyo may makita dire. Gani ang inyong mga tubag sa ako private man good na private wala ba di ay tay idea sir o ma'am wala ba di ay tay idea nga ika-plaster pud mi ninyo kay mga tawo mi diri. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.